Mga igsoon, dili ta mabugnaw, dili ta ma-discourage, dili ta magkaluya diya sa mga pag-ampo. Tungod kay importante ug bililhon kayo ang mga pag-ampo. Dunay dakong kahimuan di mag-ampo ta. Labing balaan o gamanan ng mga Dios, panalangin ng tanan mga tawhan sa tibuok kalibutan, Lord God, iman ang ilang mga pamilya, Ginoo. Nga imong buksan o Dios ang ilang salubutan o kasing-kasing nga imo silang tagaan, Ginoo, langit nun o espirituhanon nga kaalam, Lord, nga imong i-instill sa ilang hunahuna kasing-kasing mo Dios, hasabtan nila, Lord, kung unsa kabililhon og importante Ginoo ang kaalam gikan kanimo Ginoo, nga dili sila pinasagad silang kinabuhi, Lord God, nga masabtan nila Ginoo ang imong kabubuton, nga magkinabuhi sila o Dios according to your will and purpose, o God. Imong panalanginan o Dios ang ilang mga kinabuhi, nga dili sila ma-mislead ni ining kalibutan Ginoo, nga puno sa mga impluwensya sayaw ayo sa pasagdi Ginoo. Tagay silang kaalam mo, wisdom, direction Ginoo, silang kinabuhi Ginoo, paingon ngadto sa insakto nga destinasyon. Puno niya Ginoo ang kinabuhi nga walay katapusan. In Jesus name we pray.